Nindot kayo ang atong mga pagbasa niya sugod ta diri sa atong tubag sa Salmo. Ang sa to'y tubag nato sa Salmo, ang parasan sa Ginoo mao ang balay sa Israel. Pwede sa ni natong ilisan maingon ta ang parasan sa Ginoo mao ang simbahan nga Katoliko. Saman mo, Katoliko mo, dili? Okay. Nya, musugot mo nga mga sakop mo sa parasan sa Ginoo. Sugot, dili? Maayo. Diri sa unang pagbasa, niingon ang Ginoo, unsay akong buhaton sa akong parasan. Ako ning gubon ang koral, aron atakihon sila sa mga mananap. Payatak-yatakan ako silang pasagdan, aron mga matay ning akong paras. Ngano man, naglagot ang tag-iyas parasan kay ang iya kunong gitanom nga paras, tamis, pero ang iyang naani nga bunga, aslom. Dirisad sa atong Ebanghelyo, niingon sa dang Ginoo, pamatyo nako ning mga saop nga dautan ug akong pulihan og mga buutan kay ako'y naghimos akong parasan, sila mga saop, giangko naman hinuon ang ani, mangayo kog bahin, din aman mo bahin, ako ning pamatyon. Kasabot mo ana? Kuha mo kasabot? Ang Ginoo di ay mga igsoon, doon na sad siya'y pangayoon nato. Ang una niyang pangayoon, kinahanglan ang atong mga buhat o ang atong kinabuhi, tamis, dili, aslom. Gilingi ay mong tupad. Pangutan ay na, kumusta man sa imong tanaw, sa imong kinabuhi, tamis o aslom? Ilhan mo na nimog tamis ang imong kinabuhi, kaya ang kanang mga taong maduol sa imong kinabuhi, mag-smile. Di ba kanang tamis, igana nimo, lalami, aoy, wow, kalami, pero inig, aslom, mana. Ang mga mabdos nagyon, ang nangaragyon mo iganahan na ng aslom, mo ba, ngislo yung maayo. Mukulismaot ang naong ba? May kamong mga asawa din kinsa ninyo ang moingon, ako pa der sa akong tanaw, tamis kay kung adto sa akong bana, kay kada ginamo kita akong bana mo smile gyud ta sa kamot. Oy, mga patyonon mo sa Ginoo, mga asawaha mo, aslom na din kay mo bunga. Abe mga bana, baos, mga bana. Kisa mga banaha din mo claim, ako pa der, tamis gyud kay asawa nako, malipayon gyud na kanunay ignaong basta makita na ko niya. Taas ko ng kamot be. Nay usa dito nga ni isa pero gius-us sa dayon. Pamina ko gikusi ito sa asawa ba. Oy, be kinsa ninyo din be nga mo tan-aw mo aning gawali, mo smile mo ta sa kamot. Aslom sa deko. Mao na atong kabuang. Nya nganong nangahimo man tang aslom? Ngano man? Kay ang atong kinaiya gusto ta nga ang atong kaugalingon maoy matagbaw, dili ta mubahin ngadto sa uban. Kanang tawo nga self-righteous, selfish, self-centered, ang resulta ana sa ilang presensya ngadto sa ubang tao, aslom. Di kaganahan makigsandurot aning tao nga self-centered, self-righteous o selfish kana bang ako gini, ako gyud, ako gyud labaw, ako gyud labaw, ako gyud masunod, ako gyud masunod. Kapoy kay nastanan. No, muna mga sakristan, di gina sila mo smile inigsod nako sa sakristi. Luoy in taon kay ko.
Salamat in town kay ni smile na sila sa ingon sa na sila tingali. Smile sa toy kay Lois kay father. Kamo mga ginikanan, inigso ninyo sa inyong balay, mo smile inyong mga anak. Congratulations, tamis ka. Pero kana ganing ginikanan nga self-centered kayob, self-righteous, domineering kayob, autocratic kayob, controlling kayo ang mga anak-anak aslom sa kaig mga naong. Di gyud mo smile. Tanawang. Kanang inikadungog ninyo nga mopaligya kog slat, unsa inyong bation? Aslom o tamis? Ako bitaw kanang naimuanin ako, padir palit kog slat, nindutas akong bation lagi. Nindot kayo kanang naimu palit og slat, labi na gid ang paliton nga slat katong atong disap. Ninduta lagi sa bation. Bisag kinsa din magi manganhi din niyo kana magsuroy-suroy ko, kalit lang nagakita, padir nako siya. Pwede ka nilang ko mo palit og slat. Din alang ko mo adto sa imong parokya kung pwede kayo. Inighatag lagi butok-butok akong dughan nindot kay paminahon. Pero kana ganing mohangyo ta nga palit mo og slat nya mo diretso laglakaw ba di mo palit. Astilang aslom sa doy. Atong bation ba aslom kana bitang muratag nag-acid reflux. Di may ikaon ba no? So aron mo madasig-dasig mo og jutay, ako mong taga-ag report sa atong nahalin nga mga slots sa atong holy pads para sa atong national retreat sa mga pari karong November 7 to 8 out to 9. Kining atong holy pads nga holiness, peace and divine salvation na natay halin as of yesterday nga niabot nag 46,605 kaslots. Pakpak. Diba tamis paminaon? Pero napabayay makadugang sa katamis, naapay 53,395 slots nga available. Tag 100 ra gid ni per slot. Nya sa ato sang IMMEG, kaning special slot nato nga Mother Mary's Enriching Graces para rabani sa atong pagsaulog aning atong pista sa segunda patron nga karong umaabot Sabado nato sa Ulogon. Karon ang Sabado. Dako pa man dinhi. Utdan ninyo. So ugma murag magsugod noon tatag panghatag ugma sa atong mga bugas katong 5 kilo packed rice para sa atong category D. Anyway, ang atong halin sa atong mga slots sa IMMEG niabot na og 8,512 ka slots. Pakpakyapon. Nya naapay 11,488 ka slots nga available. Hinauton ta ato ning paspasag palit. Karon na ning Sabado, tag 100 raman ni per slot. Nalingaw ko kay nakonindot sa ning gibuhat sa ubanda. Nay ni palit ako mga duha na katao. Siya parir palit ko og 60 slots kay nagsaulog ko sa akong ika-60 nga birthday. Nakola po pariha day tag birthday. Birthday man sa ko karong November 24, ika-60 sa din siya. Muna pasalamat ko sa gasas kinabuhi pader palit ko og 60. 30 para sa kanang holy pads, nya 30 sad para sa IMMEG. Nako dindot sa dida. Kamo diya. Musaman mo mag-birthday. Pamalit mo og slots equivalent sa inyong birthday. Kanindot day ana kamo mag-anniversary. Harong sad madugangan pa og grasya ba? Ana, share ngadto sa Ginoo. Pila ra gud in taon ng 100 oy. Tagaan kas Ginoo og sweldo nga 20,000 kada buwan. Di jud ka ka-share bisan na lang og 100 para ipalit og slot. Daw asad nimo no? No? Nya sigag pang Ginoo in town. Sigag ana, nya Ginoo sig hatag nimo, sig hatag nagnegosyo ka na kay dako-dako nga ginansya. Di gyapon ka mohatag ang imong pangandoy para lang gyapon sa imong kaugalingon, muaslom gina imong kinabuhi. No? Ay, gimog tuo, di ba?
Ditso gyud mo. Nya sa ato sang DSAP kaning atong investment slot, ako na lang sa ning i-report ninyo na maligya ta og 140 ka slots nga tag 500,000 per slot. Kay ato maning pangandoy ikapalit na to ng yuta diha sa kilid. So as of yesterday, naa na tay mga pledges nga nadawat equivalent to 61 slots. Oh, pakpak. Naanalay 79 ka slots nga available aning atong DSAP investment slot nga naay 25% per annum nga interest rate. Unya, out of 61 pledges, 61 ka slots, naanatay nadawat nga actual nga cash investment nga equivalent to 30 slots. Pakpak yapon. Mihangyo ang tag-iya diha nga kung pwede ko no og makaabot lang ko no og mga 1/3 sa presyo akong gitanaw-tanaw, wala pa man kay final nga kanang kuan deed of sale, akong tanaw-tanaw mga 22 or 23 M ang atong gikinahanglan. Yan na naman tay 15 M, kuha nga na lang og mga 7. So kinsa ninyo dihay na ay 7, hatod lang niya nako. Kay haron sunod semana ato na akarong semana ha ato na ning mabayran ha. Nya kaning napamay mga 31 ka pledges nga wa pa marimit o kinsa ninyo diha aning 31 pledges nga available na, i-remit dayon diri kay murag makakuha-kuha na kita ani sa atong 1/3 nya mosugod na sila og pirma sa atong deed of sale. Di ba? Makaprocess na ta diha. Atong iyang po ang 31 pero take your time lang yun. Nya kamong mga kuan, mga online parishioners nga gustong mutabang dinhi, pangayo lang mo investment agreement through online sa atong mga contact persons, labi na gyud nila ni Remedios Ocaba, Bernardo Jacobi, ni Hinara Laborte or ni Edna Barosa. Ay mo kontak og laing mga tao kay ma-scam unya mo, luoy kaayo. Nya nga to sang YouTube channel, suportahi sad ni nindot kay paminawon basta na natay share gikan sa YouTube. So as of atong August, 135,000 ang atong share, 135,000 pesos. Kining akong gipanghisgutan mga igsoon, mao ni ang gipangayo sa Ginoo nato nga do na tay ikuan ba ibahin ngadto niya. Tamis nga mga bahin kana bitang muhatag tag hinabang nga wa ta mangayo something in return. Tamis kayo. Labi na gyud ko nang atong gipaambit makahatag og kalambuan sa katilingban. Tamis. Nya unsa may sunod buhaton, ayaw gyud pangangkon nga ikay tag-iya anang imong gihimo karon gihuptan. Dili kitay tag-iya ang Ginoo. Giklaro ginas Ginoo, siya'y naghimo sa parasan, siya'y nagtanom sa paras, siya say nagatiman niini, igo ra gitang nagpahimos. Muna iampo sad nato ang ato mga nanagan aning barangay officials nga posisyon nining umaabot natong eleksyon sa barangay, nga di unta sila mangangkon nga sila'y tag-iya sa barangay, nga di sila mangangkon nga sila'y tag-iya sa ilang bahandi o sa ilang authority o sa ilang gahom. Hangtod na lang hinuong manag-away na lang, managsilingan, mga manag-agaw, mga amigo o amiga kaniadto karon panahos eleksyon magdinautay na. Wa ko kay bawog ni aba na dinis ato pero murag wa man tingali, no? Wa pa man kay ko'y nadungog. Nalang ko'y nabati. Wa kay ko'y nadungog, no? Hinauton ta. O na karong kuan, karong October 18, day before sa formal nga campaign period, ako man ang gisusi, 19 man kuno ang formal nga campaign period. Ika-18, imbitaron tamong tanan nga mga sakop din his parokya nga mga kandidatos kada barangay
magmisa, apil mo din his misa sa alasay sa buntag, kay ako mong blessingan. Inig-blessing na ko katong muaso, undang dayon sa imong pagkakandidato, kay pasabot ana, di ka angayan sa posisyon, daghan kag demonyo, igo ni mo Soliwater, di gani mo muaso, congratulations, angayan ka. Pero wasay siguro mudaog baka, pero at least angayan ka, di ba? Na panganhi mo ha, ang di mo anhi, di giday angayan. Bitaw, ako lang sa nang imbitar kay para ba magkahiusa ta ba nga mangandoy tani mga posisyon sa atong katilingban nga isip atong pamaagi sa pagbahin ngadto sa Ginoo. Lord, ibahin ako nimo ang akong kaugalingon sa pagserbisyos barangay. Nidagan ko aning maong posisyon tungod kay gusto kong moalagad sa barangay. Ibahin ko nimo Lord, kay imo man sa kong gitagaan og daghang mga kaayuhan. Ana ba? Dili kay kompetisyon, dili ba kompetisyon ang nasa tong unahon na blub daog ko. Ayaw ana. Selfish ra kay ka. Aslom ka. Pait pagyod, makahilo pagyod. Sige, lingyay mong tupad. Ing na sugod karon, mubahin at tangad to sa simbahan ha. Ano ba? Slat ba? Slat. Bahin na ta. Okay mo? Ngano man mo manglingi? Bantay mo ha. Aslom yun mo ane. Sige, manindog na ta katong gustong mubahin.